Ngayong Udto, brother and sisters, adlang Domingo, September 7, 2025. Ato na sad basahon ang mga balampulong karong adlaw ug ang Ebanghelyo. Ato sa ni ipasabot. Brothers and sisters, may naot ko kaninyo tanan nga nagsunod sa atong Facebook page, labi na sa YouTube channel. Mao kini ang mga balampulong karong adlaw, ang unang pagbasa. O Dios, among amahan, tanawa kami nga may gugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Atagi kami sa matuod nga kagawasan. Pagdada kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pagbasa gikan sa basahon sa Kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios? Ang tawhanong mga pangatarungan dili go lamang niining mga buhata o ang among mga filosofiya malagmit mapahisalaag kanamo. Kaya ang among mga lawas nga mamatay, nagyudyod sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta, ug dili mulungtad, usa sa mabug-at nga palas-anon sa hunahuna. Ang tanan nga among nahimo mao ang mga panaghap, mahitungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon, may tungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa, kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang ng langit nun. Walay bisan kinsa nga makahibalo sa imong kabubuton. Gawas kun imo na siyang gihat tagag sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu niining pagiha.